Yung alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner kaya po na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan ang mga kauban mo ni atong nandan nga tulmanan kung ako ang pasultihon. Pero asap kita ha, always say a prayer. Unahon na to ang papanalangin sa itong labang magagawang. Lord, thank you kay mga grasya na maghihatag ka na mo matag adlaw. Thank you, Lord. Bueno, ito maglangan kay medyo lingay na, langan sa gapon na. Okay, ang suwatan po ka na itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadakin sa kababay. Sunod na babae ay nagpatago lagi ni sangahan nga ruda. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong singer si Ruda. Kini akong problema, bahin ni sa kong bana nga ambot o bugo baka ning tawhana. Lamang gud siya magtrabaho sa barangay na siya na-assign sa basura, kolektor sa basura. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pagkatamis ni nga kung itsay, nindot ka ayo mo kiay. Iyang samput daw pinalabay, mao kini gustong tatay. Pagka nindot ni nga kung itsay, di ko katanaw og laing inday. Magpatuyang lang og pangabubo, pangusion dayon ako. Pagka sakit ay itsay, nganong gipislit mo kining akong lisay. Maluoy kaya itsay, ang paak mo murag lambay. Dinaog-daog ko sa kanunay, gusto ko na unta nga mamatay. Ibilin ko na lang kining lantay, nga handumana ni itsay. Pagkasakit ay itsay, nganong gipislit mo kining akong lisay. Maluoy kaya itsay, ang paak mo murang lang bay. Lalalay, ay man to kong asawa taon, balitaan ako nga doon na ako'y trabaho. Day, Ruda, day! Oh, sama na magimuhat unsa ba? Day, may trabaho na ko! Ha? Yes, day! Tinuod kami yun! Pasod kong kutsel pakul. Oh. Alam mo ba doon? Salamat taon. Salamat gidungog na gyud ang akong mga pag-ampo. Salamat. Oh, ingan kong kutsel pakul nga igsuong pindot. Ano bang kauban sa dos kompanyeros? Kanang ambot sa tong grupo nila kalimot ko. Nagampo gid ay. Nagampo siya nga masud gitawon ko. Ug ako sa day. Nagampo gid ka. Labon ako nagampo. Ade ba? Oh, syempre oy. Kay gikapoy na taong ko sige pang labada. Unya, unsa may trabaho nimo sa barangay ha? Kuan, kolektor sa basura. Kolektor sa basura? Oh, mao na day. Uy, pabalik ka anod. Uy, nga nagutom ni dawat magkaana. Uy, okay nga no, man eh, besweldo magyapon. Adi ka ganahan ng trabaho ko. Ganahan man, pero dili sa taon ana. Uy, naunsa ba ka ni dawat ka man hinuon ana? Oo, sakas nagampong makasuol kong trabaho, di ba? Nya karon nakasuon ako. Di kaganahan trabaho ng nasudlan ko. Ang basura. Hala, uy, madaot ka, ana, uy. Unsaon naman lang imong panglawas. Dali ka kang masakit, ana. Ay, dahil sa sunod ni mo pag-ampok, laro ha. Specify kung unsay gusto ni mga trabaho nga akong sudlan, ha? Okay, klaro mag-ampo, eh. Ay, sige na lang, eh. Basta akong gusto nga mag-mask, yun ka permi, ha? Kay masakit, ana, simba ko. Sao na lang. Ay, makaigo ka ng sweldo ni mo, stambal ni mo, masakit ka. Kasi ka maghangga ka ng baho ayo. Ay, kung tahon lang na ako, day. Mailan ni kay sa wako'y trabaho, di ba? Ay, nahala, sige, bahala ka. Basta pag-amping. Dili man ingon sa pagminaot no nga magpilit ang trabaho. Di lang ko gusto nga kanang trabaho kay dali ra man gutang masakit ana. Labi nagway klarong ihatag ang barangay nga proteksyon para sa mga basurero. Kay siguro mo yung masakit. Pero ako lang ipasagdan akong bana kay nalipay man siya nga nakatrabaho na siya. Ay kabla ka day. Anong trabaho may stepping stone sa atong pag-asenso. Yun sagutan nimo pag siguro nga mo asenso ka ana miyot. May kawat-kawat. Kawat-kawat basura na kawat-kawat. Umalagi na kawat-kawat archi kun kawat-kawat basura. Ang kana man oy dili man na diha sa City Hall mga tarong na diha. Kani ari sa kuan barangay. Lano kawat-kawat. Binuar. Ano mga karton-karton ba? May karton tirada dia. Siyempre, pakita na ko nga mayo kong trabaho. Unya ako makita na kapitan nga mayo kong trabaho, promote man sad ko noon sa so. Mauray bugtong paagi. Tarungo na ako pagtrabaho ng basura para ma-promote ko. Ibutang na ko sa opisin. Sa opisin. Opisin. Mao ba? Busa. Kel ka lang dai, Kel. Kel?
Kalma ba na unsa? Baby, kalma. Baby, kalma. Kalma. Kalma, baby, Uy, kalma. hala. Uy. Saman. Basta ha, paning kamot may utang nga mo asinso ka. Nga Yes. ma-promote yun ka. Promise, day. Ako yung paning kamutan. Ipakita ko nila nga kugihan ko sa trabaho. Tay! Nalihat, tay! Oy, daw sino? Tay, di mo na maligtaw basura, tay? Ang atong koleksyon sa basura dong kuan ra na usab na MWF na mo i-extract sa basura aron pagkulikta sa mga basura sa ninyo, ha? Giusab naman nga imbes kaduha ra ta to tag Lunes ug Biyernes ra mi-suggest man pod ang uban nga ipa MWF na, ha? Mao na sa igna ni kung Sir Francis Suarez kakatulog na ipagawas ang ipakuha ang basura. Mao to'y naaprobahan sa kapitan. So mao na karon. Ya karong Domingo man ron, ugma Lunes una pa ang koleksyon sa mga basura, okay? Oh! Sige, no, lalaman to! Dai Roda, dai. Oy, ay sa pagsuot sa kwarto ha, kaligo sa. Oh, ano man dai? Buhok ka basura, oy. Ah, O musuot ka sa kwarto, manimaho tang basura sa kwarto. Kaligo sa, una ka musuot. oh, dai. Ita ito buhay. Mga hotang gatas bitaw nga murag panos mo ila yung kigbaho. Ay, murag tamo sakit ulit kayan tas mga tao. Kay mao di ay tungos tong baho. Pero sige lang. Basta importante. Tuna na ko yung trabaho. Uy, kumusta naman ka, Marie? Ay, hapon. Pero sige lang, oy, basta malipayon lang, Mare. Oo, sad noon. Pag-unsa man ang dato taon niya, di ta malipayo, no? Maugyod, Mare. Maugyod. Ay, Oy, Dong! Kadiyo te ha. Nakunsa ka diya, oy? Nangihi ko. Gabi ha. Taro ko yasa ka. Ato na ko dai. Uy, sarang baho, Marie. Sige, dong mute, amping ha. Oh, dai. Sarang baho, Marie, uy. Wa na. Nawa ng baho. Ay, kuan, dinaro to sa hanging baho oy. Kini, unsa may kaalagad ako ni mo, Mare? Ay, kuan, Marie ba? Basin na kay gamayng extra bitaw, Marie. Pawama ko ka diot, bi. Ilisan ko lang unya, Marie. Pila may huwaman ni mo, Mare? Ay, para bugas na gud na mo. Kay wa man gud man sweldo nga akong bana, uy. Unya, wa na may bugas para sudaan. Mao ba? Hala, kaluoy ko din yung Mare, uy. Kami, bisag pobre taon mi, pero wag yun mahitabo nga, nangutang ko. Budgeting gini, Mare. Ay, bitaw, Marie. Di bitaw ko bilib ni mo. Kay mas ikaw pa may dunay tinigom ka na ako. Nga maayo man utag trabaho nga akong bana. Marie, ilisan tali niya ka, Marie, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kining mga tao nga moduol nako, mo ni mga tao nga plastic ba, pero maluoy man sa gugugod. Nagiusahay ba nga murag ubos ra gud kay ilang pagtan-aw namo tungod lagi kay basurero ang akong bana. Mangusa ka higayon ana. Ja? Unsa man dai? Kaisog ba nimo? Unsa na? Gidaan Nagpalit kog sabon humot, shampoo ug deodorant Iyo, no? Bakit sa na? para imo dong Oh, ano man? Oh, sabi palit mo magkana. miyot. Usa ni sa makatabang nga dili ko makakitag away. Ha? Unang nam? Unsa nga? Unang nam? Nabayot na ka? Bali ka man. Maglagot ko nga makadungog ko nga naay mo ingon nga sa trabaho ay. Timingon na bagyong naa ka. So klaro kayo nga ikaw maoy ilang giigo atong pagkasultiha. Ikaw maoy nanimaho. Maoni nagpalit ko og sabon pangkaligo nimo. Og kon mahimo, kaligo ha, kalimaha. Kalimaha kaligo. Grave naman silang imo. Limba, yun! Og madani mo kaunom, unuma. Tumbas! Basta ha, ang importante nga humot ka, di ka manimaho. Oh, manuday. Di ka ganahan ako. Tungod kay baho ko, ha? Tungod sa kong uhabart. Di, unsa na sad? Trabaho ko noon. So, Sa bayot ito sa inyong trabahoan, takdan na lang ng bali-bali. biso nga Koy dili naman. sa ingon ana ha dong. Ang ako wako'y problema ana kay anad ko anang mga baho tungod kay pobre ko kagikan. Pero ang ubang tao, kaning otros ang uyamot pa nato, hilas kay manulti.
Muduol ka dayog sapos ilong, sapungan na ilang ilong, mura bagtag-as og mga ilong, mga lisgag ra ba kayo. Maglagot ko oy, mo nang maglikay ko nga di ko makasaksi nga ing anaon kanila. Kay asawa ko nimo, banat ako ka. Ay, dahil pasag di na sila importante nga natay makaon matag-adlaw mo Oo, importante. lagi kay bawo ko ana. Pero makadungog kag dili maayo muulbo imong kaspa oy. Ah, Unya ako'y matumngan gyud ana. Ako gyud. Nagduo kag mungisi lang ko. Ha, may lalagig di ko makadag shotgun. Makadagan ko na ha. Babahagi ng pahak nila kung maigo shotgun. ay, hindi ba bago taon na unsam kay ka valiente naman rin mo gunahuna. Valiente? Valiente ba? Violente. Oo, bitaw. Hunahuna pa gay na ha. Hunahuna pa na. Samot nagdi gyud hunahuna ha. Mo nang ikaw. Kay ikaw man gyud mahimong tinubdan sa istorya nga gikan sa istorya ngadtos kahiubos. Unya gikan sa kahiubos mo dagan ngadtos ka suko. Unya gikan sa kasuko mo diretso sa pagbabha sa pahak nila. Oh, burbida. Tasa oy. Gitukmul ka! Gipasalandig ka sa... Bumbong man ako kasibugan pa. Ay, hindi mo pagpuyo. Di pasagti na sila ito. No, kana lagi di ko makadungog. Makadungog ani ko. Panago na lang mo daan. Pili ko no. Si Apil. Ikaw mo ko, padago lang mo daan sa ato. Papil, gede ko. Apil na lang miyot. Kay basig mapiksan kas bala. Ah, bida sa danang storyaha, oy. Hoy, ang bala miyot, di na mo ila og bana pa kang kanahana kag unsa ka diha. Tago na lang apil kay basig ana na mo paingon mo bala. Wala pa ita sa danang storyaha. Yun sa mga taon. Mao nga apil mo no. ikaw, hoy, ikaw ba? Kung maghuna-huna ka nga way mga violenting mahitabo tungod sa imong baho, maong ikaw kaligo perme. Kung mahimo ka tulo sa usa ka adlaw maligo ka. Ah, patay sa taon na, day. Si patay nga mamatay man. Patay, tas meron na sa eskwelahan. Bungot si Toy. Kalayo. Ayo! Ay, Ayo! isa mo ron? Or mas ruda da? Ang kaya bilis portahan, be? Ayo! Oh, uy, Kecho, ikaw mo din eh. O may koleksyon nyo sa basura yan? Di mo koleksyonan? Wednesday man ron, Mikulis ba? Ato mo lunis wa mulik tayo? Ay, kuan, sorry kayo, ani mo kayo, bay ka ha, saon nga, waroy kulikta kay gubang truck sa basura. Unyag pak di. Di tayo mo mulik ta ng kuan. Wala mo alternative dito. Wala mo reserva. Para wadi bida eh. Para makuha ng basura na mo din eh. Daghan naman kayo taon. Ah, naunsa man taon kayo. Mo lagi na, unsaon lagi na mo, ang puga mo ng pamasano ng basura ninyo pa doon sa bayanan. Ha? Unsa pa ikargaan na mo, ana? Noon sabi mo eh. Noon sa pagkita sa mukha ng alternate na eh. Pida kasayang sweldo sa mga tao ninyo eh. Ah, bida sa istorya saya. Sige, bay kadyo. Ako yung kapitan na. Unsa sa may labos kapitan na be nga. Di ba si kapitan ang basurero? Ikaw man, ikaw mo may basurero nga ni. Ay, naunsa kami lagi basurero. Nya mag-agad man taon mis komandos kapitan. Ah, basta kamo mo responsable na. Nagkakina dia. Kay inyo na trabaho. Ha? Gisuduhan mo ana. Kasayang sa mong kwarta kay sweldo ninyo eh. Ya di mo magtarog trabaho. Dalian ninyo. Uy, kinahanglan masulbad na ninyo. Naunsa kay daghan na kay mga basura nga tipon og bahay. Ay, sige, butang na rin yung basura tungkol sa amo, abi. Kaya ako rin balang labay, ana. Kung mamaayon itong truck sa basura. Ah, mao ba? Bantay ha? O, sige, ibutang na lang rin. Ay, hindi mo tayo trabaho. Ay, oh, ay, isa ba ron? Kaisog mo nuktok. Kadiyota na! Kinsa mo ka ron? Kinsay, oy, ay, day, ikaw din Unsa na, ni day. mga basura nga ni adin eh? Ano ko taw na sa tutukaran? Ko, ana, day, kanang, Kisa ng mga basura? ko, ana, day. Kinsa na? Sa atong silingan, day. Naman na ako. Kisa nagsugo nila nga ana day ibutang ang ilang mga basura sa tutukaran. Kuan, kining, day. Kisa nagsugo nila sultihin ko. Ako'y nagsugo, ana nila, day. Nayapag ni nga nugod taon niyot. Basuriro man ko. Unyag basurero ka. Ano na gitawag dayog home, work from home. Mo na day. Guba man taong truck sa basura.
Nya, mao nga way koleksyon ro, di ba? Unyag way koleksyon. Ana ni mo ipabutang ang basura sa ato? Nayabag ka? Pero way samok kay ang ako silingan na to ba nga si sunggal pa taon ako nga ano way koleksyon basura. Akalit siya ng rason na miyuta ka. Kinsay nagsulti ni mo nga anha diha ipabutang? Awa man day. Si Kadyo gud suko ng taon siya way koleksyon basura. Pato nga para din sa suko ako sige na nga butang na diha ang basura. Oh, kabangag di mos ilong. Kabangag Ha? mo. Ilang kadyo din ang basura diha. Bisay Karon ka, day? ni tawhana. Bisay ko? Bisay. Bis bangag sa ilog gud. Abalay! Karon na lang tawhana. Pakit-on ko nun sa kung unsay batasan sa basura. Ay, kadyo! Kadyo gawas niya, budlat! Day. Ayan lang. Ay, naunsa man tao kay yung nabagyo ni mo budlat. Ngita tao kagubot. Magagubot kita rong yuta ka. Karon ay, humanan ng kadyo awalang. Kadyo! Gawas na si mo kitaguan, budlat! Nagtuo ko! Gawas niya! Day, ayun lang kagitaw pangita gubot day. Hilom na ko. Pasadi ko ha. Tigalit ikaw rin mabirahan ako ron. Paksit kag di uras ron. Ah. Kadyo! Gawas niya! Silingan may buot! Uy. Kadyo! Wala. Kadyo, gawas niya! Kapagsulti ta! Gawas niya animal lang ta! Ugawan ka dako! Yamat. Kinsa ang sakit sa gawas ang bay. Kadyo! Murag ako banghan ang isiyag tawag na eh. Kadyo! Sama mo gawas ka ng budlat na kanili! Murag ako tawag ani da. Hoy, budlat! Gawas! Awa ako gid lagi. Kayo sa problema ninyo? Wa may problema! Wa gid may problema! Ikaw ang dunay problema! Nganong ako man? Nganong gibutang nalimo inyong basura sa mong tukaran? Unsay pagtuon mo sa among bahay? Basurahan na! Uy, day! Ayaw ay kung sabi ha? Pagbuo biya na si mo ba na anha day butang? Niingon na lang siya nga ana di ay butang kay nagsuko-suko mo kang budlata ka! Huwag ka ligbudlat ha? Ganihan na dyan ka na! Kuha ato basura ninyo! Kuha ato! Kung dili ka gusto nga ako itong ipaglabay na sa inyong lichiha ka! O sige, suway! Usuwayan ko! Kariot! Day. Ay, lang kita gumutay. Day, Ruda. Day. Oh, kani! Diha na! Diha na! Ikatag ko pag Ko ni. Diha na! Day, naunsa pa taon day. Imo man nagikatag ang mga basura diya silang budlat. Kay ila man yung budlat! Ha? Unsa mga kadyo? Oh, ila man eh! Di ila ni basura! Ay, day, ginuho day. Wala gibidyuhan day, patay. Gibidyuhan mo? Priso, hindi ka ani day. Kasi nagbidyo! Si budlat. Day. Gigiha jud ko sa panuhak ng kadyo eh. Saan ito na ako nga ila man tong basura? Igo naman akong giuli dito sa ila kay ila man gibutang diri sa amo. Sayo dito akong gibuhat di ay. Karon may hearing ning umaabot sa barangay. Mapriso ko ani oy, naka-video magud siya good. Nakita man gud na ako'y nagsabwag sa mga basura sa ilang tungod. Mapriso ka ko ani. Unsa man og kamo ang pasultihon? Roda. Ate Pres. Okay, ang sender na ito ka adlaw ko niya. Sige, kuan si Inday Ruda. Inday Ruda. Si Inday Ruda taon nga kuan kayo, murag Ano naman, sa problema ang Inday Ruda? nagampo siya nga magkatrabaho iyang Bana. bana. Mm. Unya, nakatrabaho na, pero ang trabaho naas basura sa barangay. Basurero. O basurero. Basurero. Mm-mm. O niya. Mauto nga trabaho og basurero, daghan kay mo reklamo nga wa pa magkoleksyon taon sa basurero, sa basura taon Ate Pres. Niya. Kay ilang schedule sa basura nga kuan, MWF nagguba pag yun ang Ang truck. sakyanan. Oh, Mauto nga. basta maguba, di dahil Oh, lagi makakuan. luoy kayo Ayun niya. pa man. O reklamo to ilang silingan taon. Ingon man taon nilang bana nga, bay, budlat ba? Bay kadyo. Ano lang na ilabay diya sa tungkol sa mua kay ako rin mo kuan na. Oy. Tinarong iyang bana. Binuutan gitahon ba nga trabaho ba? Kay nisaan mo gid siya nga magtinarong gyud sa trabaho day. Kay para kitang kapitan, iadto ko sa office ko no. Na siya trabaho sa opisin. Unya, mao taw gilabayan, suko man niya sa Ate Pres, padlabay man dito sa ilang Di, bitaw, uy, dili maayo, uy. gibalik labay to, gibalik og labay, giuli ang mga basura silang budlat. Oh, basura. Kana yung basura, di na butangan og kanang itong bitaw nga plastic. Plastic, oh. Mabag, sa nao. Ana kita na isod. Di ba, ana isod? Garbage bag? Oh, kana garbage ito. bag. Oo nga naman.
May sorry man basura higtan, ni kapuno. Ibutang lang nimo sa imong kuan, tugaran. Oh, di ba naman sa? Kuan, di ba isay nimo para dili makay-kay sa iro. Pero daghan-daghan na siguro yun ilahang kabudlat at press. Lain pagayo duliat nga. Ana, lain sa ilang banoy. Ano ipabutang sa ilang bay? Dili man niya tinuyuan nga wa makakuha basura. Kana, mo ni Tungod kay na daot ang sakyanan. Oh, mo na usay mo na yung problema sa no kanang kumon kay ning problema sa basura man usahay nga maglalis ang mga tao bitaw, maglalis ang mga tao pero o pananglitan ikay si budlat or ako si budlat kanang dili na ko ipahakot ni kasi nga naning atong basurero? Si Ruda, may sinder, si Miyot mo yung bana Miyot, mo basurero ang bana. Dili na ko ingon si Miyot nga ako ibutang sa inyo kay kibaw man ko wa roy koleksyon. Dili ang nagsugo ang bana ba ni kuan Ruda. Katong basurero mo nagsugo. Okay, sige maghasol si budlat, wa ko budlat. Mao lagi. Kay kibaw man ko wa roy karang kay nadaot ay puno na. Pero ang nga ning budlat si Kadyo yun ha? Si Kadyo, muy budlat. Wa ko ikadyo kanang dili lang ako atos balay ni Miyot kay kibaw man ko wa roy sakyan na ani lang sa dinhi pondo. May katarungan ang asawa nga manuyo. Di ko manghasol og laing tao. Pero mao ni kumon kayo nga problema lagi. Iwat ang nga kanu sa moabot ang basura. Di ba? Iwat na niya. Sa amo namo ko ikapaambit ani no. Sa amo gulyat na ay basura ang mga silingan mo mag-away ngano. Ang kanang mga standby sa amo mga batanon labinag ka nang inon tampunga kanang naibang mga away trabaho in town. Sugo-sugo ra man sa silingan. Hakutan basura. Labay. Asa ilabay bam? Pananglitan mo hakot kadto si Mrs. Butara to si Mrs. Tan mo ingon hakuta rin kuan ba min basura butan dito kay koleksyon. Wa mo ri koleksyon ma'am ingon. Ay kuhalan diri kay puno na. Hakuton na tong tunang standby. Ari itipon og diri kilid ring ilang bay nga silingat katong bay nga to perting manuyo. Tuwa dito gipundo. Kay basura ko na nailangaw. Nabaho pa, di ba? Dang ilaga. Kasi mo wagi tanong atong tiil mo. Dili kun way basura nga mo abot kay naguba. Ikuan po na sa inyo usa. Pundo. Puso usa na nga dili makay-kay sa iro. Usa po ta na to niya diha gulyat. Ang iyang pagutana mo ni bam ha. Ang iyang pagutana dire. Mapriso ba siya? Nga nabidyuhan man siya. Nabitsuhan siya nga naglabay og katag-katag sa basura. Dili. Mga tarungan siya. Mga tarungan. Akong basura. Mga tarungan siya nga kanang ako ra man wa makunig ako man ning gibalik. Nyaing na lang sa day Roda nga iyang gista ni sugot man lang akong bana pero og naa pa ko diha, udi ko masugot. Ngano ana ni. Wa ko taon si Roda taon diha. Mga tarungan ka lang. Ano man ako nilabay sa ilaha. Ako ra man gibalik kay gipundo sa amo kay babi tong waroy koleksyon. Kadit lang na ako ipaambit nimo si ano ni Flora. Ruda. Usahay mo'y pag-iingnon ka na motukar. Ba't yung kainit sa itong ka nang gisapo ta? Pero kanang gani ko nung sa putong tagulat kung init kaya itong uno. Kanang ato lang ko nung kontrolon kayo. Ato ko nung magpadatas sa itong flare up. Ato sa itong sapot. Ato sa itong kalagot. Kanang espiritu na ko nung demonyo naghari na ito. Muy pong. Kasuko ka. Imo ko na lang kontrolon. Kanang wala lang ko nung kamahala lang kanang ginoo. Wala kang ana ba? Pero doon ang bago dito ka kahuda-huda dahil. Mao dito ko malimot ta dayon. Sige na magsakay ko sa motor kana kung kumpare may mahatro. Kadugay bri mo ay wala na to. Apo ko gihatro sa no, di lang ko ma-flare up kay demonyo ro ko may maghari. Ara man dai na. Ana sa taro ko kumpare. Ana dai pamit ha. Panultihon 15 verse 3 and 4. Nakita sa Ginoo ang tanang panghitabo, nagtanaw siya kanato, dautan man kita o maayo. Ang malumong mga pulong naghatag og kinabuhi apan ang sakit nga sulti makapaong sa kadasig. So ako lang ipaambit nimo inday kay usahay dili ka makakontrol sa mga galingon na aman dire sagdi lang og unsay sitwasyon o unsay senaryo tungod kay matud pa nagtanaw man ang Ginoo kinsay dautan nato o kinsay maayo. So ang imong mga pulong usay nga makapasakit kung pidi mo lang likayan kay naman ngon nga ang mga maayo ko nung pulong makatag man og kinabuhi no. Iampo lang inday kanang ang kato bitong nagrecollection mi sa Lenten recollection. Kinsa man nagkuha niyo si Father Ciano? Si Father Ubod. Ciano Ubod. Aligre kayo. Tanan ko na tong mga problema sa tanan natong mga ingon anang maabutan tanan. Ato lang ko nung hinumduman ang tulo ka S. Smile, sacrifice, o sharing. Suffering. Suffering. Suffer. Smile, sacrifice, suffer. Ano ko no, malo ko na itong kuanon atong batunan. Kay usay anday Ruda kan magpalabi sa kausahay kuyog ikaw niya itagkihon sa imong high blood. Bitaw, no, di ba? Ikaw niya may mag-collapse no, dako na ng problema.
Kay kanang na ang unsa man ning ilahan man kuno gulat og kanang tao nang litan high blood ang tao kay musuko kuno ka gulat mamuwa kuno ang naong. Tawo tidaw dito na mamuha. Basta kanang sumo kayo kung mga high blood mo ba? Okay, una mo mga anemic kon asam sige mo mig gloss pad masuko mig sa di. Pero kato ko sa diligan ko kung gusto ko na ba sa dito ko kasiguro. Namuha gyapon. Ping kra. Salamat ang medala dito naman no. Kuna ko ang paso, Tihon.